Maayong buntag mga igsoon. Salamat sa Dios nga makapadayon na usab kita karon sa pagtuon sa atong bag-o nga series nga mao ang He Wants Everyone. Nga ang buot ipasabot nga panganduyo ni Hesus nga ang tanan makadawat sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kaniya. Ang atong mga bersikulo karon mabasa nato sa mga buhat kapitulo 1 versikulo 12 padulong sa versikulo 26. Ug sa dili pa kita mo padayon sa atong bag-o nga topic karon, balikon sa nato ang atong nahibaw-an sa miagi nga episode sa mga buhat. Maigsoon atong nahibaw-an nga si Dr. Lucas mao'y gipasulat sa Dios sa mga buhat. Griego si Lucas, dili Hudiyo. Sa ato pa, hintil siya. Ug walay laing hintil nga gipasulat sa Dios sa mga libro diha sa Biblia, siya ra. Ug nakauban-uban si Lucas kang Apostol Pablo. Eyewitness lugar si Lucas. Ug mabasa nato diha sa Colosas kapitulo 4 bersikulo 14 nga ginganlan ni Apostol Pablo si Lucas nga pinangga nga doktor. O pinaagi sa kinabuhi ni Lucas, gigamit siya sa Dios nga instrumento aron makasulat sa duha ka mga libro diha sa Biblia. Ang una mao ang libro nga Lucas nga gisangay kaniya. Ug kasaysayan kini sa kinabuhi ug ipangbuhat ni Hesus sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ang ikaduha mao ang libro nga mga buhat nga kasaysayan gihapon sa gipangbuhat ni Hesus sa kalibutan. Apan gipangbuhat pinaagi sa iyang mga apostolis ug sa ubang mga magtuto. Sa ato pa, dili mismo si Hesus ang personal nga nagbuhat niini, kundi pinaagi sa iyang pagsugo sa mga apostolis. Ug nahibaw-an usab nato sa miaging episode nga giingnan ni Hesus ang iyang mga apostolis nga dili sa sila mubiya sa Jerusalem. Apan paabuton sa nila ang saad sa Amahan nga mao ang Espiritu Santo. Ug pag-abot sa Espiritu Santo, magpuyo siya sa mga lawas sa tanang magtotoo. Ug bisan kanusa dili mubiya gikan kanila. Ang Espiritu Santo diha sa mga naluwas mao'y silyo o timaan nga mga tao sila sa Dios. Ug ang Espiritu Santo kung mukunsad ngadto sa mga naluwas, maghatag kanila og gahom aron makaalagad sila sa Dios ug makapakaylap nila ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Maigsoon kung ang usa ka tawo wala kaniyang Espiritu Santo, gapasabot nga wala pa siya kaluwas. Kay ang kada naluwas, diha kaniya ang Espiritu Santo. Kung ang tao mituo kang Hesus, diha sa iyang lawas ang Espiritu Santo. O bisan kanusa, dili mubiya. Bisan kung wala siya'y nabati o wala siya makaamgo, nga nakasulodi ay ang Espiritu Santo sa iyang lawas. Sa ato pa mga igsoon, ang tanan nga mga naluwas, ang tanan nga nakatukang Hesus, diha sa ilang lawas ang Espiritu Santo. Ug ang pagpuyo sa Espiritu Santo sa tanang mga naluwas, diha silang lawas, dili nato mahibaw-an, dili nato magita, ug dili nato mabatian. Apan sa dihang ikaw mituo kang Hesus, diretso mupuyo ang Espiritu Santo sa imong lawas. Kung ikaw nga naminaw niini nga episode karon, kung wala pa ka makatuo kang Hesus, ug karon maghimo ka og desisyon nga imong dawaton, imong tuuhan si Hesus, nga imong manluluwas. Karon dayon mupuyo diha sa imong lawas ang Espiritu Santo. Ug sa miaging episode, nasayra nato nga ang tema sa libro nga mga buhat mao ang mga buhat
Kapitulo 1, versikulo 8. Ug apil nato na sayran ini nga bersikulo kung giunsa ni Hesus paghanay ang pagpakaylap sa maayong balita pinaagi sa iyang mga apostolis. Ug kini nga tema sa mga buhat ug ang paghanay ni Hesus sa pagpakaylap sa maayong balita pinaagi sa mga apostolis atong balikon sa pagbasa. Basahon nato ang mga buhat Kapitulo 1, versikulo 8. Apan makadawat kamo og gahom sa diha nga mukunsad kaninyo ang Espiritu Santo. Ug kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Sa ato pa, mao kini ang gisugo ni Hesus sa mga apostolis ug sa kauban nila nga mga magtotoo nga kinahanglan nga una magsaksi ang mga magtotoo mahitod kang Hesus sa ilang mga isig Hudiyo sa Jerusalem ug sa tibuok Judea. Sunod, kinahanglan nga magsaksi sila mahitungod kang Hesus ngadto sa mga mistiso nga Hudiyo, Hintil sa tibuok nga Samaria. Sa ato pa mga Grigo, hap nga Hudiyo ug hap nga Hintil. Ug lisod kini alang sa mga magtotoo kay sumala sa balaod ni Moises makapahugaw ang mga Samarianhon. Dayon ang ikatulo, kinahanglan nga magsaksi sila mahitod kang Hesus ngadto sa tanang kanasuran, sa kalibutan o sa ato pa sa kahintilan. Ug grabe kini kalisod para sa mga apostolis ug sa kauban nilang mga magtotoo. Kay hugaw kaayo ang mga hintil para sa mga Hudiyo. Kay para sa mga Hudiyo, dili pwede ang pakiguban-uban sa mga hintil ug ang pagsakagani sa mga balay sa mga hintil. Bisan gani ang pag-agi sa kayutaan sa mga kahintilan, dili mahimo. Gawas kung wala na sila'y lain nga kaagian. Kung makaagi sila sa kayutaan sa mga hintil, ilang itaktak ang mga abog sa ilang mga tiil o sa ilang mga bisti. Kay para sa mga Hudiyo, hugaw gid kaayo ang mga hintil nga klase nga mga tao. O kini nga sugo ni Hesus sa pagsaksi mahitungod kaniya sa tanang mga tao sa kalibutan, dili lang para sa mga apostolis o sa kauban nila nga mga magtotoo. Apil kita gisugo. Kay sa pagkaluwas nato, nahimo kitag membro o sakop sa pamilya ni Hesus. Busa kinahanglan sab nga moapil kita niining pinamilya nga katungdanan, nga mao ang pagsangyaw ngadto sa mga tao mahitungod kang Hesus ug mahitungod sa kaluwasan. Busa mga igsoon, alagaran gid nato si Hesus ug ang Espiritu Santo maoy kanunay gatabang kanato ug gahatag kanato ug gahom aron makasangyaw kita mahitungod sa kaluwasan pinaagi kang Hesus. Ang Espiritu Santo maoy gagahom sa tanang mga naluwas nga maabri nato ang atong mga baba o makasulti nato nga si Hesus mao ang manluluwas. Ug sa miagi nato nga pagtuon sa miaging episode, naibaw-an nato nga gibayaw si Hesus sa langit ug nasalipdan sa panganod sa panan-aw sa mga apostolis. Ug kalitra na ay mitapad kanila nga duha ka anghel nga nag-ingon nga mobalik ra si Hesus sa samang paagi nga siya nagpaingon sa langit. Sa ato pa, gidasig sa duha ka mga anghel ang mga apostolis. Kay basin ani nga panahon, nabalaka sila, nag-uol o naluya tungod kay nibiya na si Hesus gikan kanila. Ug pagkahuman, gibayaw si Hesus paingon sa langit. Namalik ang mga magtotoo sa Jerusalem. Atong basahon, pagbalik ang mga bersikulo nga atong itun-an sa miaging episode.
O ayha dayon kita mo padayon sa sumpay niini nga mga bersikulo nga mao ang atong tunan karon. Magbasa kita sa mga Buhat Kapitulo 1, versikulo 1 paingon sa versikulo 14. Sa una na akong basahon, o Teofilo, naghisgot ako may tungod sa tanang butang nga gisugdan ni Hesus sa pagbuhat ug pagtudlo hangtod sa adlaw sa pagbayaw kaniya. Human siya maghatag og sugo pinaagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostolis nga iyang gipili. Human sa iyang pag-antos, mipakita siya kanila nga buhi pinaagi sa daghang mga pagpamatuod. Nagpakita ngadto kanila sulod sa 40 ka adlaw ug nagsulti kanila may tungod sa gingharian sa Dios. Ug samtang diha pa siya uban kanila, mitugon siya kanila sa dili pagbiya sa Jerusalem, kundili sa pagpaabot sa saad sa amahan. Nga matod pa niya, inyong nadungog gikan kanako. Si Juan nagbautismo pinaagi sa tubig. Apan sa dili madugay, bautismuhan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Unya, sa nakatigom sila, nangutana sila kaniya, Ginoo, nini bang panahuna nimo ibalik ang gingharian ngadto sa Israel? Sa ato pa, nangutana ang mga apostolis ngadto kang Hesus. Kay ani nga panahon, nailalom sila sa pagmando sa Roma ang mga Hudiyo. Wala sila kagawasan ug ang gahari kanila Romano. O gusto sa mga Hudiyo nga mahibalik ang gingharian sa Israel ug ang maghari kanila usa ka Hudiyo ug mahimo silang gawas nun. Ug mao kini ang ilang gipangutana kang Hesus. Versikulo 7 mitubag si Hesus. Siya miingon kanila, dili alang kaninyo ang pagkahibalo sa mga takna o sa mga panahon nga gitakda sa amahan pinaagi sa iyang kaugalingong pagbuot. Apan makadawat kamo og gahom sa diha nga mokunsad na kaninyo ang Espiritu Santo ug kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Human siya makasulti niini, samtang nagtan-aw sila kaniya, gibayaw siya ngadto sa itaas o gikuha siya sa usa ka panganod gikan silang pananaw. Ug samtang nagtutok pa sila sa langit, sa dihang nagpaingon siya sa itaas, dihay duha ka lalaki nga nagtindog duol kanila. Nagbisti og puti ug miingon, mga taong Galileanhon, nganong nagtindog man kamo nga nagtutok sa langit? Kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mobalik ra unya sa samang paagi nga siya inyong nakita nga nagpaingon sa langit. Sa ato pa magigsuon ang bersikulo 1 hangtod bersikulo 11, mao kini ang mga bersikulo nga atong gitun-an sa miaging episode. Ug atong ipadayon karon ang sumpay nga mga bersikulo nga mao'y atong tun-an. Bersikulo 12. Unya namalik sila sa Jerusalem, gikan sa bungtod nga ginganlan og Olibo, nga duol sa Jerusalem. Nga ang gilayon sama sa usa ka adlawng igpapahulay nga lakaw. Ug sa nakasulod na sila, misaka sila sa lawak sa taas, diin digto sila nagpuyo. Sila si Pedro, si Juan, si Santiago, ug si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga Zelote, ug si Judas nga anak ni Santiago. Kini silang tanan nagpadayon sa paghiusa sa pagampo, kauban sa mga babay ug kang Maria nga inahan ni Hesus, ug sa iyang mga igsoong lalaki. Dili ba mga igsoon atong naibaw-an nga gisugo ni Hesus ang iyang mga apostoles nga dili sa sila mobiya sa Jerusalem, samtang gahulat sila sa gisaad ni Hesus kanila. Ug mituo ang mga apostoles, apil ang uban nga mga magtotoo.
ug didto ra sila sa Jerusalem samtang nagpaabot pa sila sa Espiritu Santo nga gisaad sa Amahan. Sa panahon nga gibayaw si Hesus sa langit, gikan sa bungtod nga ginganlan og Olibo, nga mga 1 ka kilometro gikan sa Jerusalem. Ug human siya ibayaw, namalik sila sa Jerusalem. Ug misaka sila sa lawak sa taas, diin sila nagpuyo. Sa bersikulo nga atong nabasa, wala klaruha kung kinsa kini nga balay. Apan atong nabasa nga pag-abot nila sa Jerusalem, misulod sila sa balay ug misaka sa taas nga kwarto. Ug gilista kung kinsa ang didto sa lawak sa taas. Mao ang 11 ka buok nga mga apostoles. Walay labot si Judas Iscariote niini nga panahon kay wala na siya naghikog pinaagi sa pagbitay sa iyang kaugalingon. Ug mao kini ang mga ngalan sa 11 ka apostoles. Si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga Patriota, ug si Judas nga anak ni Santiago, dili si Judas nga Iscariote. Ug nausay mga babae, apil ang inahan ni Hesus, ug ang mga manghod ni Hesus nga mga lalaki. Wala klaruhan ni Lucas kung pila ka buok ang mga babae o kung kinsa sila. Mauray giklaro ni Lucas nga babae, si Maria nga inahan ni Hesus. Ug mao kini ang katapusan nga panahon nga gisgutan si Maria sa Biblia. Talag saragani gisgutan si Maria sa Biblia. Diya ra sa panahon nga nakiguban-uban siya kang Hesus. Apan gawas niini, wala na siya hisguti. Naluwas si Maria ug ang iyang sabakan mao'y giagihan ni Hesus aron matawo sa kalibutan. Apan mga igsuon, ato kining timan-an. Dili Diyosa si Maria, dili ampuanan. Ordinaryo ra siya nga tawo nga sama kanatong tanan. Sa ato pa mga igsuon, si Maria naluwas tungod sa iyang pagtuo kang Hesus nga iyang manuluwas nga miagi sa iyang sabakan ug walay gahom si Maria nga makaluwas sa mga tawo nga gaampo kaniya, sa mga tawo nga gatuo kaniya, sa mga tawo nga gasangpit kaniya. Gisgutan usab ni Lucas ang mga manghod ni Hesus nga mga lalaki nga apil sila sa mga apostoles ug sa mga babae didto sa lawak sa taas. Ug ang mga ngalan sa mga manghod ni Hesus nga mga lalaki mao si Simon, si Jose, si Santiago ug si Judas. Kini nga mga manghod ni Hesus, sa una wala nila tuuhi o dawata si Hesus nga ilang manuluwas. Sa wala pa mamatay si Hesus diya sa krus. Murag aya pa sila mituo kang Hesus sa dihang nabanhaw na ug nagpakita kanila nga buhi. Ug dili mga apostoles ang mga manghod ni Hesus, apan nahimo ang iyang manghod nga si Santiago nga usa ka dakong pangulo sa Jerusalem. Ug ipasulat usab sa Dios si Santiago sa usa sa mga libro diha sa Biblia, ang libro nga ginganlan og Santiago. Ug si Judas usab nga manghod ni Hesus gipasulat sa Dios sa usa sa mga libro diha sa Biblia nga ginganlan og Judas nga gisangay usab kaniya. Ug sa miagi nato nga series maigsuon nga mao ang Hiwansyo, ato nang nahibaw-an ang may tungod kan Judas. Ug karon atong balikon ang pagtuon kang Judas. Atong nahibaw-an mga igsuon gikan sa pulong sa Dios ang may tungod kang Judas Iscariote. Gipili ni Hesus si Judas Iscariote nga mahimo niyang apostol. Busa sakop si Judas sa 12 ka mga apostoles ni Hesus. Apan atong mabasa diya sa Biblia nga gikan si Judas sa yawa ug kawatan pagayud si Judas.
Mao'y tresurero nilang Hesus ug iyang gakawaton ang kwarta. Ug kini nga gabuhaton ni Judas nahibaw-an ni Hesus. Apan gipili ni Hesus si Judas kay nakabalo siya nga si Judas mo'y magbudhi kaniya. Ug usa kini kakinahanglanon gayud nga mahitabo. Gituyo ni Hesus, gipili si Judas aron matuman ang daang gipropesiya ni Hesus. Ang daan niyang plano nga buhato ni Judas nga mahitabo sa kinabuhi ni Hesus. Mao'y tuyo nga gipili ni Hesus si Judas. Sulod sa 3 ka tuig, nakiguban-uban si Judas nilang Hesus. Apan wala mo tuo si Judas kang Hesus. Igo lang nagsunod tungod kay naa si interes. Klaro nga kwarta ug basin dungog ang tuyo ni Judas sa iyang pagsunod kang Hesus. Ug sa pagkabalo ni Judas nga gapaingon si Hesus sa Jerusalem ug gapangitaon sa mga Parasiyo kay gusto nilang dakpon, nakahigayon si Judas sa pagbudhi kang Hesus. Basin si Judas dili gusto magpalabay sa higayon sa pagpangwarta. Basin nakahuna-una si Judas nga anugon nga dili siya makakwarta sa katapusan nga higayon ni Hesus dinhi sa kalibutan. Maigsuon kada usa kanato, usa kini ka pahinumdom kanatong tanan nga mga naluwas. Kinahanglan nga magbantay ang matag usa kanato nga ang atong pagsunod kang Hesus tungod lang sa atong gugma kaniya. Tungod lang kay nagpakamatay si Hesus alang kanato ug dili tungod sa kwarta o dungog o katungdanan o ubang mga interes. Kinahanglan nga putli ang atong pagsunod kang Hesus. Maigsuon atong susihon ang atong mga kasing-kasing kay walay natago ni Hesus. Tanan iyang nahibaluan. Ang wala pa mahitabo, nahibaluan ni Hesus. Ang atong mga hunahuna, ang atong mga kasing-kasing, dili nato mataguan, dili nato malimbungan si Hesus. Maong importante ng atong pagsunod kang Hesus, balaan, putli, ug tinud-anay nga kasing-kasing. Dili tungod sa atong mga personal nga mga interes. Usahay mga igsuon, ang atong mga interes makadaot gayud kanato. Ug sa dihang gibaligya na ni Judas si Hesus, nakonsensya si Judas ug iya untang ibalik ang kwarta ngadto sa pangulong pari ug sa mga kadagkuan. Apan wala nila dawata. Busa iyang giitsa ngadto sa sulod sa templo ug milakaw siya ug naghikog. Gibitay ni Judas ang iyang kaugalingon, pinaagi sa pisi. Unya kay nabugto ang pisi ug nabundak si Judas sa yuta. Mibuto ang iyang tiyan ug migawas ang iyang tinai. Ug ang kwarta nga gilabay ni Judas sa sulod sa templo, nagamit pagpalit og yuta. Ug kadto nga yuta ilang himo nga sementeryo alang sa mga estranyo kung naay mamatay sa Jerusalem. Kini nga pagbaligya ni Judas kang Hesus, kini lugar nga nahitabo, daang gipapropesiya sa Dios kang Hari David nga mabasa nato diya sa mga salmo. Ug daan niyang gipropesiya ang may tungod sa yuta nga napalit sa kwarta nga nadawat ni Judas. Mga 1,000 ka tuig sa wala pa kini mahitabo, daang gipropesiya. Maigsuon kung atong imaginon, 1,000 ka tuig. Dugay pa nga panahon ang milabay. Ug karon atong nahibaw-an nga natuman sa insakto gayud nga panahon ang daang gipropesiya ni Hesus. Kay ang tanang mga propesiya ni Hesus matuman ug matuman gayud. Kay ang Dios dili magbakak. Ug kini nga nahitabo ni Judas ug kini nga iyang gibuhat atong mabasa sa mga buhat kapitulo 1 bersikulo 15 paingon sa bersikulo 26.
Niagtong mga adlaw, si Pedro mitindog taliwala sa kaigsuonan. Nga gidaghanon, mga 120 ka tawo, ug siya miingon, "Mga igsuon, kinahanglan nga matuman gayud ang kasulatan, nga gisulti kaniadto sa Espiritu Santo, pinaagi sa baba ni David. May tungod kang Judas, nga nahimong tigtultol sa mga nagdakop kang Hesus. Kay kadto siya, apil man kanamo, ug nakadawat siyang bahin, nining buluhaton. Kining tawhana, mipalit og yuta pinaagi sa suhol sa iyang pagkadautan. Ug sa dihang nahulog siya, nga naguna ang ulo, mibuto ang iyang tiyan, ug migawas ang iyang tinai." Versikulo 19. "Ug nahibaloan kini sa tanang nagpuyo sa Jerusalem, nga tungod ni ana, ang yuta ginganlan og Akeldama sa ilang sinultihan. Nga sa ato pa, yuta nga dugoon. Kay gisulat kini diya sa basahon sa mga salmo." Mao ang daang gipropesiya ni Hari David. "Mahimo untang mingaw ang iyang yutang puloy-anan, ug dili na kini puy-an og tawo, ug ang iyang katungdanan ipakuha sa lain. Busa ang usa sa mga tawo nga nakig-uban kanamo sulod sa tanang panahon, nga ang Ginoong Hesus misulod ug migula uban kanamo. Sukad sa pagpamautismo ni Juan, hangtod sa adlaw nga siya gibayaw gikan kanato. Usa niining mga tawhana nga kinahanglan mahimong usa ka saksi, uban kanamo may tungod sa iyang pagkabanhaw. Unya ilang gipaatubang ang duha ka tawo, si Jose ug si Matias. Ug nag-ampo sila nga nag-ingon, 'Ginoo, ikaw ang nahibalo sa mga kasing-kasing sa tanang mga tawo. Ipaila kinsan ining duha ang imong gipili. Nga maoy mupuli diha nining bulaton ug sa pagka-apostol nga gibiyaan ni Judas, nga miagto sa iyang kaugalingong dapit. Unya sila nagripa alang kanila, ug si Matias mao ang natungnan, ug siya giisip nga kauban sa napulo ug usa ka apostolis." Sa ato pa, sa bersikulo nga atong nabasa, mao kini ang nahitabo. Samtang nagpaabot pa sila sa Espiritu Santo, naay adlaw nga mitindog si Pedro atubangan sa iyang kauban nga mga magtotoo, nga mga 120 ka buok. Ug miingon si Pedro may tungod kang Judas Iscariote, nga natuman gayud ang gisulti sa Espiritu Santo, pinaagi sa baba ni David. Ug natuman ang iyang giingon, nga mahimong mingaw ang yutang puloy-anan ni Judas, ug dili mapuy-an og tawo. Ug mao gayoy nahitabo, sa yuta diin naghikog si Judas, kay gihimo og sementeryo alang sa mga langyaw. Ug isgutan usab ni Pedro ang gipropesiya nga ang katungdanan ni Judas kinahanglan nga ipakuha sa lain. Naay mupuli kang Judas aron mahimong kumpleto nga 12 na usab ka mga apostolis sila. Aron mabuhat kini, naay duha ka tawo nga ilang gipaatubang gikan sa mga nakauban-uban kanila sa tibuok panahon, gikan sa pagpamautismo kang Juan nga Bautista hangtod sa pagbayaw ni Hesus. Ug ang ngalan nining duha nga ilang gipaatubang mao si Jose ug si Matias. Unya ilang giripa silang duha, ug si Matias ang natumngan, ug siya ang giisip nga kauban nilang apostol. Maigsuon, sa unahan nga panahon kung maghari si Hesus diri sa kalibutan, mabasa nato sa Biblia nga maglingkod ang 12 ka mga apostolis diha sa 12 ka trono nga gapanghukom sa 12 ka tribo sa mga Israelita. Sa ato pa, 12 ra gayud ang mga apostolis ug dili sobra. Klaro kay sa pulong sa Dios kung mao'y atong pasukuranan, kung mao'y atong basihan nga iyang gipili si Pablo aron mahimong apostol. Ug masayra nato kini sa unahan nga mga kapitulo sa mga buhat. Ang mahitungod sa pagpili o pagtawag ni Hesus kang Pablo aron mahimong apostol. Busa, bisan kung gituboy nilang Pedro si Matias,
dili siya mao ang ikadusi nga apostol. Atubangan sa Dios kay si Pablo man ang gituboy sa Dios nga puli kang Judas. O kini nga gibuhat nilang Pedro, igo lang gi-record diri sa mga buhat. Apan wala mosulti ang Dios nga midawat siya sa ilang pagripa kang Matias. Wala nato mabasa sa bersikulo nga miingon si Hesus nga gidawat niya si Matias nga mao ang ikadusi nga apostol. Atong nahibaw-an nga nagripa sila ug ang naptungan mao si Matias. Pero wala miingon si Hesus nga si Matias mao ang iyang gipili. Basin gigamit lang nila ang ilang kaugalingong kaalam ug dili ang kaalam sa Dios. Maigsoon, si Apostol Pablo mao'y nakapuli kang Judas Iscariote nga ikadusi ka apostol. Maigsoon, murang atong pagtuon karon unta na panalinginan kamo sa pulong sa Dios ug mahimong dakong kalipay alang kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw hangtod sa sunod nga episode.